Leviticus, Kapitulo 9. Ang una nga mga halad nga ginahalad ni Aaron, ug nahitabo sa adlaw nga ikawalo, nga si Moses nagtawag kang Aaron, ug sa iyang mga anak nga lalaki, ug sa mga ansyano sa Israel. 2. Ug miingon siya kang Aaron, kumuha ka gikan sa mga panon usa ka nating baka nga lalaki alang sa halad tungod sa sala, ug usa ka karnero nga laki alang sa halad nga sinunog katong walay ikasaway, ug ihalad mo sila sa atubangan ni Jehova. 3. Ug sa mga anak sa Israel magasulti ka nga magaingon, kumuha kamo og usa ka laki nga kanding alang sa halad tungod sa sala, ug sa sala ug usa ka nating baka nga laki ug usa ka nating karnero, kining duha nga may tagsa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa halad nga sinunog. 4. Ug usa ka baka ug usa ka karnero nga laki alang sa mga halad sa pakigdait, nga pagapatyon ug ihalad ninyo sa atubangan ni Jehova, ug usa ka halad nga kalan-on nga sinaktan sa lana, kay si Jehova magapakita karon kaninyo. 5. O gidala niya ang gisugo ni Moses sa atubangan sa balong-balong nga pagatiguman, ug miabot ang tibuok nga katilingban ug nanagpahamutang sa atubangan ni Jehova. 6. Unya si Moses miingon, kini mao ang gisugo ni Jehova nga kinahanglan buhaton ninyo, ug ang himaya ni Jehova magapakita nganha kaninyo. 7. Ug miingon si Moses kang Aaron, dumuol ka sa halaran, ug buhaton mo ang imong halad tungod sa sala, ug imong halad nga sinunog, ug buhaton mo ang pagtabon alang sa imong sala, ug alang sa sala sa katawhan. Buhaton mo usab ang halad sa katawhan, ug buhaton mo ang pagtabon sa sala alang kanila ingon sa gisugo ni Jehova. 8. Busa si Aaron miduot sa halaran, ug gipatay niya ang iyang nating baka nga laki nga halad tungod sa sala sa iyang kaugalingon. 9. Ug ang dugo gidala sa mga anak nga lalaki ni Aaron ngadto kaniya, ug iyang gituslob ang iyang tudlo sa dugo, ug gibutang niya sa ibabaw sa mga sungay sa halaran, ug gihuwad niya ang uban nga dugo diha sa tungtunganan sa halaran. 10. Apan ang tambok ug ang mga amimislon ug ang habol-habol nga gikan sa atay sa halad tungod sa sala, iyang gisunog kini sa ibabaw sa halaran ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. 11. Ug ang unod ug ang panit iyang gisunog sa kalayo didto sa gawas sa kampo. 12. Ug gipatay niya ang halad nga sinunog, ug ang dugo gitunol niya sa mga anak nga lalaki ni Aaron, ug iyang gisablig paglibot sa ibabaw sa halaran. 13. Ug ilang gitunol kaniya ang halad nga sinunog sa tinagsa kahiwa, ug ang ulo ug iyang gisunog kini sa ibabaw sa halaran. 14. Ug iyang gihugasan ang mga tinai ug ang mga paa, ug gisunog ni kini tungod sa halad nga sinunog sa ibabaw sa halaran. 15. Ug gihalad niya ang halad nga sa katawhan, ug gikuha niya ang laki
nga kanding nga mao ang sahalad tungod sa sala sa katawhan ug gipatay kini ingon sa nahauna. 16 o gihalad niya ang halad nga sinunog o gihalad niya sumala sa tulumanon. 17 ug iyang gihalad ang halad nga kalan-on ug mihakop siya gikan niini o gisunog niya kini sa ibabaw sa halaran labot pa sa halad nga sinunog sa buntag. 18 gipatay usab niya ang baka nga laki ug ang karnero nga laki nga sa mga halad sa pakigdait nga mao ang katawhan. Ug ang dugo gitunog kaniya sa mga anak nga lalaki ni Aaron nga iyang gisablig paglibot sa ibabaw sa halaran. 19 ug ang mga tambok sa baka ug laking karnero ang ikog nga matambok ug kadtong nagatabon sa mga sulod sa ginghawaan ug ang mga amimislon ug ang habol-habol sa atay. 20 ug gibutang nila ang mga tambok sa ibabaw sa mga dughan ug iyang gisunog ang mga tambok sa ibabaw sa halaran. 21 apan ang mga dughan uban ang mga paang nga tuo gitabyog kini ni Aaron ingon nga halad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. 22 ug gibayaw ni Aaron ang iyang mga kamot midapit sa katawhan ug iyang gipanalinginan sila ug mikanaog siya human sa paghalad sa halad tungod sa sala ug sa halad nga sinunog ug sa mga halad sa pakigdait. 23 ug misulod si Moses ug si Aaron sa balong-balong nga pagatiguman ug nanggula sila ug gipanalanginan ang katawhan ug ang himaya ni Jehova nagpakita sa tibuok nga katawhan. 24 ug migula ang kalayo gikan sa tubangan ni Jehova ug giot-ot ang halad nga sinunog ug ang mga tambok sa ibabaw sa halaran ug sa pagtan-aw niini sa tibuok nga katawhan nanagdaig sila ug nanaghapa sila.